pasahero dire. Bahala na, langoy na ko. Murag di man siguro ni mao nga dala, nasaag man siguro ta. Mao lagi ni kay ang mapa dire padulong oh. Bantay bitaw na pasalig-salig mo. Tara. Sula po ning balay ni Mr. Lim eh. Di man matudan. Tara na. Matay ganina, ramda si tuyok dari, mga tanan lang siguro ta. Oo, ni babae di ako. Sige, daog sa taraog. Mga tanan dito ka. Pati na ba yung inita? Ay, dam, pwede mong tana. Taman, Tod ka sa balay ni Mr. Lim. Mr. Lim, katong dakong tao, katong kuluton, katong istrikto ang inahan kay dikoral ang ngipon. O dam, katong ito mon. Ay dito ra ila tabukunon pagsapa. Ha? Tabukonon pagsapay la? Na? Sao naman niyo eh? Sige dam, salamat kayo. Paps. Asa mo ilam sila daw? Tabukonon pa sapa. Na, asa may balayan ng tawana. Ay, tara, init na kayo. Tara. Kailangan to yung barguna ng motor ng tawana to. Utang, pamayan. Wala po yung dalanan eh. Paps, mo naman siguro niyo. Amo ka na gina, kay klaro ka ng sapa. Nasula po ni Tara, tawanan. bilhin na itong motor dali. Oh, na, bili ng helmet. Tara na. Ah, nanigkawaton na, palit at tabago. Tara, Paps, nanay bangka oh. Mo na, nasakyan? Oh, kana. Na, matagag ta diya ba? Lain pag musalong tanong, musakay jud ta ng bangka. Ah, sige, tara na kay. Para makuha na itong motor. Tara. Boss, Oy, boss! boss, patabok ni. Ah? Patabok mo, boss? Oh, kapit lang Mr. Lim, boss. Ay, lamis na lang, boss! Yeah, boss, na, yung like katulong balay. Ah, sige, masakay mi, boss. Sakay mo? Tabok mo dito. Ah, sige, boss, jis, benta ako. Ah, bisan pag 20. Oh, sige, Tara. Tara, boss. Okay, boss. Abot ka, boss. Abot ka dyan. Kunya lang bayad, boss. Ha? Balik na mo. Kaya na bayad. Oh, naraman ka dia. Ah, bas, hindi mo malik, boss, ha? Balik Bayad lagi. lagi. Tingnan mo motor dito. Mukha na itong motor. Ah, sige, boss. Balik mo. Tama diya. Latami. Basta na po sa tubig, anod na po ni. Siguro ni balay lang Mr. Lim mo. Mo na yung magiro. Ayun na to. Ayo. La, yati. Kisa man ang mga tuhanan na, marumag ka ng mga bata. Diri ang balay ni Mr. Lim. Mr. Lim? Kol, ako man ang kuya nga naman. Tawaga pagod ba kay namin toyo. Ingna, kolektor siya motor. Kolektor motor? Ano na may kolektor motor? Ah, sige Kol, tawagon sa nako. Kadali lang ha. Ya! Nanangita ni mo! Kuman! Kitsa mo na! Nanangita sa mo sa gawas ba? Duha ka tao. Kolektor masiguro to. Galas-gawa ng mga tawana, kita nagluto ta diri ha, sige subak na ron. Gawsa sa dito ba kay marguhonan na mong motor? What? Patay. Diba? Nabayaran naman to nimo, 2 ka bulan naghatag si mama pang-advance. Yati nagamit na nagasto na. Chika gabi ba? Patay ka. Yung sao man to, gawsa sa dito, barguhonan na mong motor. Sige, uni dito. Maapas ako, ako'y bahala na ron. Sige ha, ako sa ingnan ha, speakeran ako ha. Kol, padulong na, hulata lang ha. Padulong na siya. Sige. Padali lang. Mo pa na utang, mo pa lang ngayon. Dali! Paps, bantay ka na. Nagtripan nila eh. Sagdi yun na sila diya eh. Ani oy! Di lang ko katulon. Mata kagaw, nagmata kagaw. Mata ko ka naman. Labo naman kay lahing insekto, duwaan matagaw eh. Sigal ay matagaw. Napoy gitu. Gaw. Ay, kaya to gaw ba? Kita ka na mga kolektor sa gaw. Asaman. Ang duha ba oh? Uy. Asa na? Nana sila item dala? Dili gaw. Kanang, kuhan ka ba? Sa. Sige. Nya, ikaw sa kuhan diya kay kayon kay ko. Mau balik ra ko. Pabuton sa nako to yung gawas. Gaya po din paplo piti ng ganga ba. Asa nung tawhana Sir, may adlaw sir. Sir, mayungod to. Kaning kwao na jud ang motor sir kay bitay nung kag 2 ka bulan. Sir, ayaw sa taon niyo yung bargo ako motor sir. Dua pa bitaw ka bulan bitay ana sir. Na jud na madala sir kay karon na jud ang adlaw taman. Kapila na minig balik-balik sir. Layo pa jud kay inyo tabukonon pa yung sapa. Kanina jud ang adlaw last sir. Basig na kay gamay kabayad diha sir. Dili mo bayad lagi dong tako sir pero nadala sa chika-chika ba nahurot akong kwarta.
Sir, sige, pangyon ako karon sir. Karon na ganita mo ang news, sir. No na, duwa ra ba nakabulan na, karon na jud ko nabitayan ba? Pasensya na jud sir, kay mao na jud ay balaod sa mong kumpanya sir. Nya sir, kuhaon na namo sir ha. Talagi sir ba? Ay, talagi sir ba? Ah, di day mo pangyo mong tawhan na mo ha. Karon lang ka. Nag-walk out lagi to. Asas ba plug ayap bata eh. Hindi ko nagugay ko ba? Sana ka, kana ka. Dito na dito ka. Ikaw. Kambuang ka. Bantay na karon yawa. Ka. Ta. Tagkam. Ay, wag trip ni mo, uy. Ya, tagam ni mo, mga gahi mo diri ha. Daragaw, pasi tagaw. Hi sir. Di day ka mahangyo sa tarong nga istorya. Pak! Dagan niya. Kasi ka ni, mahangyo ka ni. Ay dili na sir. Putang ina, dagan! Nung sam to bata to. Namang bangkiro diri. Bahala na yun, langoy na ko. Niambak, papabiya to kapliti. Wala po ko yung kamani. Sama mo to anoy. Patay. Nangulikta naman ta ko bay. Hapit pa nung kong matay na.